Acts 11. Ang taho ni Pedro ngadto sa iglesia sa Jerusalem. Ug unya ang mga apostoles ug ang kaigsuonan nga didto sa Judea nakadungog nga ang mga Hentil usab midawat sa pulong sa Dios. Ug sa paghitungas ni Pedro sa Jerusalem, siya nagpakiglalis sa mga may circumcision nga nag-ingon, nganong miadto ka man sa mga taong walay circumcision ug nakigsalo sa pagpangaon. Nakiglalis na ang mga Hudiyo kay Pedro kay nganong nakigsalo siya sa mga Hintil. Apan kanila si Pedro misugod sa paghubit nga nagkasunod-sunod nga nag-ingon, sa nagampo ako didto sa Joppe gipanawan ako og nagkalain-laing panan-awon sa usa ka butang nga nagkanaog nga ingon sa usa ka dakong habol nga pinaagi sa upat niini ka mga kanto nga hiniktan kini gitunton gikan sa langit ug miabot kanako. Gitutukan ko kini pag-ayo akong nakita niini ang mga mananap nga nagtig-upat og tiil, mga manunukob ug ang mga nanagsoy gayud sa yuta ug ang mga langgam sa kalangitan, ug nadungog ko ang tingog nga nag-ingon kanako, tumindog ka Pedro, pag-ihaw ug kumaon ka. Apan mitubag ako nga nag-ingon, dili ko Ginoo, kay sa akong baba wala pagayoy nakasulod nga dili binalaan o nga mahugaw. Apan gikan sa langit ang tingog mitubag sa ikaduha nga nag-ingon, ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Og kini nahitabo sa makatulo, ug unya ang tanan gibira pag-usab ngadto sa langit, og niadtong tungora sa balay diin didto kami. Miabot ang 3 ka tawo nga gipadala paadto kanako gikan sa Cesarea, ug ako gisugo sa espiritu sa pag-uban kuyog kanila sa walay pag-ukon-ukon. Og kining 6 ka mga igsuon usab mikuyog kanako, ug kami misulod sa balay sa tawo. Ug kami iyang gisuginlan sa kaagi sa iyang pagkakita sa manlunda nga nag-ingon sa iyang balay, nga nag-ingon kaniya, magsugo ka ngadto sa Joppe ug ipakuha mo si Simon nga ginganlag Pedro. Siya adunay mga pulo nga igasulti kanimo nga pinaagi niini maluwas ikaw ug ang imong tibuok panimalay. Ug sa pagkasugod kog nakog sulti ang Espiritu Santo mikunsad kanila. Maingon sa pagkunsad niini kanato kaniadtong sa sinugdan. Ug unya akong nahinumduman ang pulong sa Ginoo sa iyang pag-ingon. Si Juan nagpangbautismo sa tubig, apan ang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. Busa kon ang Dios mao man ang naghatag kanila sa gasa nga sama sa iyang gihatag kanato sa diha nga misalig na kita kang Ginoong Hesukristo, kini si kinsa man ako nga arang makasalanta sa Dios. Brad, ang tanang nagasalig jud kay Ginoong Hesukristo, nagasalig nagatuo kang Ginoong Hesukristo, makadawat jud sa Espiritu Santo. Kay si Juan nagbautismo sa tubig, apan si Jesus Christ mao ang nagbaptize sa Holy Spirit. Brad, ingon si Juan sa nagbautismo pa siya, ako nagbautismo sa tubig, apan ang naay ulahi kanako, siya magbautismo kaninyo sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Si Jesus Christ na iyang ipasabot, brad, ang magbautismo sa Espiritu Santo. Busa, ang magsalig kay Ginoong Jesucristo mao ang kadawat og Espiritu Santo, brad. Og sa ilang pagkadungog niini sila mihilom, og ang Dios ilang gidalay nga nag-ingon, nan sa ato pa sa mga Hentil gitugot usab di ay sa Dios ang paghinulsol ngadto sa kinabuhi. Ilang nasayran nga bisan di sa mga Hentil gitugop ang paghinulsol ngadto sa kinabuhi. Kinahanglan yung paghinulsol, brad, para makabaton kag kinabuhi dayon. Ug unya kadtong mga nahitibula ag tungod sa pagpanglutos nga nahitabo gikan kang Esteban, naglangyaw hangtod sa Phoenicia
og sa Sipro ug sa Antikya apan walay lain nga ilang gisultihan sa pulong gawas sa mga Hudiyo lamang. Apan diha kanilay mga tawo nga taga Sipro, taga Cyrene nga sa ila ng paghiabot sa Antikya misulti ngadto sa mga Gresyanhon usab sa pagmantala kanila sa mayong balita mahitungod sa Ginoong Hesus. Kinsa ilang gimantala brad sa pagkuan ba pagsimba bag Sabado ilang gimantala brad kay giingon ba sila nga kung dili mo musimbag Sabado kuan mo mapatikan mo 666 mga Gresyanhon brad ilang gimantala sa ilang gimantala brad Sabado ba brad si Ginoong Hesus ilang gimantala brad si Jesus Christ ug ang kamot sa Ginoo uban kanila ug nakakabig ngadto sa Ginoo ang daghan kaayong mga tawo nga nagpanuo. Daghan na nagpanuo brad ha kay Jesus Christ. Ug ang balita mahitungod ni ini hinahidangat sa mga dalunggan sa iglesia didto sa Jerusalem ug ilang gipaadto sa si Bernabe ngadto sa Antikya. Sa paghiabot niya ug sa nakita niya nga ang grasya sa Dios siya nalipay ug iyang gipahimangnoan silang tanan sa pagtingguha sa kinasingkasing sa pagpabilin nga masaligon sa Dios. Unsa gitogon ni Bernabe brad maninguha sa kinasingkasing magpabilig masaligon sa Ginoo. Wa siya tinguha adyo ninyo nga dapat Sabado jud mo musimba kay para kay maunay kuan marka sa Ginoo. Mao ba? Niingon ba siya? Wala brad ha. Kay si Bernabe usaman katawong maayo, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo ug nahidunggan ngadto sa Ginoo ang usa ka dakong panon ug nahidugang ngadto sa Ginoo ang usa ka dakong panon sa mga tawo. Unya si Bernabe miadto sa Tarso aron pagpangita kay Saulo. Ug sa iya nang nakit-an siya, iya siyang gidala sa Antikya ug sulod sa tibuok usa ka tuig sila nagkatigom sa iglesia ug ilang gipanudluan ang usa ka dakong panon sa mga tawo ug sa Antikya ang mga tinun-an didto sugdi pagtawag og mga Kristohanon. Dadto na sa Antikya nagsugod brad ha ang pagtawag og Kristohanon. Kristohanon, Christian. Mahimo na kang Christian kay ang katawhan nga motuo kay Jesus Christ tawgon na siya sa ngalan ni Jesus Christ munang Kristohanon, Christian. Brad ha, kay basta magtotoo na ka kay Jesus Christ, tawgon ka og Kristohanon, follower ni Jesus Christ. Manang mga tinun-an ni Christ, tawgon og Kristohanon. Ug unya niadtong mga adlaw dihay mga propeta gikan sa Jerusalem nga naglugso ngadto sa Antikya ug ang usa kanila ginganlag si Agabo mitindog nga pinaagi sa espiritu mitagna nga moabot ang usa ka dakong gutom sa tibuok kalibutan. Ug tuod man nahitabo kini pinaagi ni Claudio ug ang mga tinun-an ang matag usa kanila sumala sa ilang maarang naninguha sa padalag hinabang ngadto sa mga kaigsuonan nga nagpuyo sa Judea o kini gibuhat nila nga nagpadala ni ini ngadto sa mga ansyano pinaagi sa kamot ni Bernabe ug ni Saulo. Og sa maong panahon si Herodes ang hari mibakyo sa iyang kamot aron sa pagdagmal sa pipila ka mga sakop sa iglesia. Si Herodes ang hari na ha. Maglutos na sad siya sa mga tao nga motuo kay Jesus Christ. Og pinaagi sa espada iyang gipatay si Santiago nga igsuon ni Juan. Gipatay na si Santiago. Gipatay siya sa hari. Gilutos na pinaagi sa espada. Og sa iyang pagtan-aw nga kini nakapahimot diay sa mga Hudiyo, iyang gidakop si Pedro usab. Ingon si Herodes, nalipay ang mga Hudiyo. Nagbantay sa kasuguan. Nalipay nga gipatay si Santiago. Og tungod kay gusto sa hari
nga malipay ang mga Hudiyo, gidakop na sad si Pedro. Og nahitabo kadto sa mga adlaw sa tinapay nga walay igpapatubo. Og sa iyan nang hingdakpan si Pedro, iyang gibanlod siya sa bilangguan. Og iyang gitugyan aron bantayan siya sa upat ka bantay og tinag-upat ka mga sundalo sa tuyo nga inig liwas sa Pasko. Iyang paatubangon siya sa katawhan. Busa si Pedro gibantayan sulod sa bilangguan, apan alang kaniya gihimo sa iglesia ang mainit nga pag-ampo ngadto sa Dios. So, bisan si Pedro na sa bilangguan, ang mga Kristohanon, ang mga katawhan sa Dios nag-ampo gyapon sa mainiton. Og sa maong gabi sa wala pa ang sunod nga adlaw sa pagkuha unta kaniya ni Herodes, si Pablo gihapos og duha ka talikala nagkatulog taliwala sa duha ka sundalo. Og sa atbang sa pultahan day mga bantay nga nagbantay sa bilangguan, daghan kay siyang bantay, gigapos pa siya si Pedro. Og tan-awa mitungha ang usa ka manulunda sa Ginoo, og misidlak ang usa ka kahayag sulod sa bilangguan. Og si Pedro iyang gidagpi sa kilid og iyang gipukaw nga nag-ingon, "Bumangon ka sa madali." Og ang mga talikala natangtanggikan sa kamot ni Pedro. Og ang manulunda miingon kaniya, "Pagsinina og isulob ang imong mga sapin." Og iyang gibuhat kini. Og siya miingon kaniya, "Pagkupo og sumunod ka kanako." Og si Pedro migula og minunot kaniya. Og wala pa makaila nga tinuod kadtong gibuhat sa manulunda, apan mao iyang huna-huna nga siya nakakitag usa ka panan-awon. So bisan ning ikyas na si Pedro wala pa siya. He is out of his mind. Habir niya gadamgor siya o sa kabalo nga tinuod to nga gibuhat sa manulunda. Og sa paghilabay na nila sa nahauna og ikaduhang bantay, nahiabot sila sa pultahang puthaw nga agianan padulong sa syudad. Og kanila kining pultahan na naablig iya ra. Og sila nanggula og mipadayon paglakaw agi sa usa ka dalan. Og unya sa kalit ang manulunda mipahawa kaniya. Oh, Brad. Unsa ka palangga si Pedro sa Ginoo ha. Ipadadaan jud manulunda ba para ipaikyas siya sa perisuhan. Og sa nasa nahaulihan na si Pedro, siya miingon karon naila ko sa pagkatinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang manulunda og nagpahigawas kanako gikan sa kamot ni Herodes ug gikan sa tanang gipaabot unta sa katilingban sa mga Hudiyo. Ug sa nasabtan na niya kini, siya miadto sa balay ni Maria nga inahan ni Juan nga ginganan usab og Marcos. Din dito'y daghan nagkatigom og nag-ampo. Ug sa pagtuktok niya sa pultahan sa gawas, usa ka dalagitang binatunan nga ginganlag si Rodi miadto aron sa pagtubag. Ug sa naila ni ang tingog ni Pedro sa iyang kalipay, wala niya maablihi ang pultahan, kundili midagan hinuon siya sa sulod ug iyang gitaho nga si Pedro didto sa pultahan nagtindog. Excited ang kuan tungod sa ilang gabing pag-ampo manggod no. Gabing pag-ampo nila ba, grabing pag-ampo nila. Kay si Pedro gipriso siya. Una-una si Santiago gipatay siya sa hari. So nan si Pedro gipriso. Maong grabing pag-ampo nila sa mga magtotoo. Unya sa pagkita nakalipay sa maayong dalagita. Imbis abriha na niya si Pablo noon, wala niya abriha. Nisulod na siya, midagan siya, iyang giingnan ang mga tao dadto nga naa si Pedro sa pultahan. Apan sila miingon kaniya, "Nagsalimuang ka." Ganyan siya, nagsalimuang. Kay kabalo bias lang nga si Pedro to sa bilangguan. Apan iya gayud nga
gilabanan nga didto gayud siya. Nag-insist gid siya nga naa didto si Pedro sa portahan. Ug sila na nag-ingon, iya kadtong madulunda. Giingnan sa niingon ang mga tao nga ay basin malulunda rato ni Pedro. Apan si Pedro may padayon sa pagtuktok ug sa pag-abli nila sa pultahan, ilang nakita siya nga ug nahitingala sila. Og sa iyang nasayran sila sa kamot sa nasinyasan sila sa kamot aron managhilom. Iyang gitaho kanila giunsa sa Ginoo ang pagpahigawas kaniya gikan sa bilangguan. Ug siya miingon, isugilon ninyo kini kang Santiago og sa kaigsuonan, og siya may pahawa og miadto sa laing dapit. Na siya nagpundo dadto. Og sa pagkabuntag na diay diyutay nga kabalaka sa mga sundalo kung naunsak nakaha si Pedro. Og sa pagkakita nakapangita na si Herodes kaniya og wala niya hikit isya. Iyang giusisa ang mga bantay og nagsugo nga ipapatay sila. Ug unya gikan sa Judea milugsong siya ngadto sa Cesarea og mipabilin didto. Ug nahitabo nga si Herodes nalisang pag-ayo batok sa mga taga-Tiro ug sa mga taga-Sidon. Apan kini sila nangadto kaniya sa tingog. Ug tapos nila madani si Blasto ang tigtagad sa lawak higdaan sa hari. Sila nangamuyo nga makigdait sa hari sanglit nga gisaligan sa ilang kayutaan alang sa pagkaon mauman ang kayutaan sa hari. Ug sa adlaw nga gitagal si Herodes misulob sa iyang harianong biste, milingkod sa iyang trono og mihatag kanilag usa ka pakigpulong. Og naninggit ang mga tawo nga nag-ingon, kana tingog sa usa ka Dios dili sa tawo. Gi-praise siya, gituboy si Herodes, gikuan siya ba, kanang gitagaan siya credit, murag gi-glorify si Herodes sa mga tawo. Og diha gihampak siya sa usa ka manulunda. Gihampak si Herodes sa Ginoo tungod kay wala niya ihatag ang pagdalay ngadto sa Dios. Kung dayigon galing ka sa tawo, dayon dili nimo ibalik sa Ginoo ang pagdayeg. Mao gihampak siya sa Ginoo. Gihampak siya sa manulunda sa Ginoo kay wala niya gibalik ang pagdalay ngadto sa Dios. Dapat kung naadyoy tawo nga modayeg mo kag all glory and honor belongs only to the Lord Jesus Christ. Mao gina dapat wala joy glory para sa isa ka tawo, dapat ang tanan nga glory dadto sa gid sa Ginoo. Og gikaon siya sa mga ulod og namatay. Basta ang isa ka tawo grabe ka garbo, hampakon na sa Ginoo, gikaon siya ulod ug namatay. Apan ang pulong sa Dios mitubo ug misanay. Og si Bernabe og si Saulo tapos nakatuman sa ilang pagpangalagad na mauli gikan sa Jerusalem nga nagdala kang Juan nga ginganlan usab og Marcos. Og ang iglesia sa Antioquia didtoy mga propeta og mga magtutudlo nga mao sila Bernabe, si Simon nga gingandag Niger, si Lucio nga taga Cyrene, Manain nga kanhi sakop sa panimalay ni Herodes nga gobernador, og si Saulo. Og samtang na nagsimba sila sa Ginoo ug na nagpuasa, ang Espiritu Santo miingon, igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa bulahoton nga niini gitawag ko sila. Ug unya tapos sila nagpuasa ug na nagampo, sila mipandong sa ilang mga kamot sa ibabaw nila ug mipagikan kanila. Busa pinagikan sa Espiritu Santo, sila na naglugsong ngadto sa Cilicia ug gikan didto misakay silag sakayan padulong sa Cipro. Ug sa paghiabot nila sa Salamina, ilang gimantala ang pulong sa Dios
sulod sa mga sinagoga sa Hudiyo. Gimantala nila ha. Nagbantala sila sa pulong sa Ginoong Hesukristo sulod sa mga sinagoga sa Hudiyo. Ningsulod sila ha. Ningsulod sila sa sinagoga sa mga Hudiyo didto nila gimantala ang maayong balita. Unsa may ilang gimantala didto sa mga sinagoga sa Hudiyo? Nga dapat ba kamong mga Hudiyo ba dapat bantayan jud niyo maayo ng pagsimbag Sabado ha, dapat dili jud mo muundang pagsimbag Sabado. Mao ba na ilang gimantala sa sinagoga sa mga Hudiyo? Mao ba na ilang gimantala, brad? Dili, brad ha. Kinsa may ilang gimantala sa sinagoga sa Hudiyo? Mao, brad, si Ginoong Hesukristo. Ug si Juan didto uban kanila ingon sa katabang ug sa nahiabot na nalibot na nila ang tibok pulo hangtod sa Papos ilang gikahibalag ang usa ka Hudiyong salamangkiro og propeta nga niini ginganlag si Bar-Jesus. Siya usa ka gobernador nga taga Sergio Paulo ug maoy usa ka tawong masinabuton ug si Bernabe ug si Saulo gipakuha sa gobernador ug gikan kanila iyang gitinguha ang pagpamati sa pulong sa Dios. Gusto niya pamation ang pulong sa Dios. Unsa gayong gimantala nga pulong sa Dios nilang Bernabe? Sabado ba? Dili brother ha, dili brother. Apan gisupak nila si Elimas nga salamangkiro kay mauman kana ang kahulugan sa iyang ngalan nga naninguha sa pagpatipas sa gobernador gikan sa pagkamatinuohon. So ang gobernador gusto siya mamina sa pulong sa Ginoo apan katong salamangkiro gusto niya ipatipas ang gobernador pinaagi sa pagkamatinuohon. Murag ihang isalanta ba ang pagtuo sa gobernador. Apan si Saulo nga ginganlan usab og Pablo, si Pablo na siya ha. Si Saulo gihinganlan na siya og Pablo nga puno sa Espiritu Santo. Mitutok kaniya og miingon, ikaw nga anak sa yawa, ikaw nga kaaway sa tanang pagkamatarong, puno sa tanang limbong ug lalis. Dili ka ba mohunong sa pagtuis sa mga matul-id nga dalan sa Ginoo? Tanawa ra brad ha. Kung naay isa ka tawo ha nga kung naay isa ka tawo nga magpahisalaag bitaw kanang bitaw magsalungat iyahang salungaton ang Espiritu Santo unsay tawag sa iya, anak sa yawa brad ha. Anak sa yawa basta mosalungat ka ani sa mga tudlo, mosalungat ka sa tudlo sa Espiritu Santo, ang tawag sa imo ha brad ha, anak sa yawa, kaaway sa tanang pagkamatarong, puno sa tanang limbong ug lalis, dili muhunong sa pagtuis sa matul-id nga dalan sa Ginoo. Kung musalungat ka sa Espiritu Santo brad ha, puno ka sa limbong ug lalis. Wala ka naghunong sa pagtuis sa matul-id nga dalan sa Ginoo. Ha brother ha. Basta musalungat ka sa tudlo sa Espiritu Santo, imo nang gituis ang matul-id nga dalan sa Ginoo. Brad ha. Bantay og maayo brad ha. Basta mosalungat ka sa tudlo sa Espiritu Santo. Unsa bay pagtudlo nilang Pablo? Unsa may pagtudlo sa Espiritu Santo? Nga dapat ba ang tawo mo simbag Sabado? Kay kung dili mo simbag Sabado, kung Domingo mo simba, iya sa yawa. Dili brad. Silang Pablo, silang Pedro nga puno sa Espiritu Santo. Adlaw-adlaw nagtigom brad sa templo. Adlaw-adlaw ha. Wa sila nag-ingon nga Sabado ra mo tigom kay muna espesyal nga adlaw sa Ginoo. Wala sila nag-ingon brad. Silang tanan nga puno sa Espiritu Santo brad. Adlaw-adlaw gali sila nagtigom brad. Walay adlaw nga ilang pinalabi. Kay ang tanang adlaw pareha ra brad. Mao brad ha. Timan ipag-ayo brad. Nga kung ang isa ka tawo mo salungat gali sa Espiritu Santo brad ha. Siya kaaway sa tanang pagkamatarong.
kana anak na sa yawa. Basta mo salungat ka sa Espiritu Santo. Puno sa limbong og lalis. Walay pagkamaayo. Walay pagkamaayo ha. Kaaway siya sa pagkamatarong. Daotan ang tawo. Daotan ang espiritu nga naa ng tawhana. Kung mo salungat ka sa tudlo sa Espiritu Santo, brad. Yeah. Og karon tan-awa, nahisakpan ka sa kamot sa Ginoo, og ikaw mabuta og dili na makakita sa adlaw sulod sa usa ka panahon. Og diha mitakyap kaniya ang kangiob og kangitngit og nasukarap siya nga nangitag tawong makaaga kaniya sa kamot. Brad ha, bantayanan brad ha. Bantayanan basta isalungat nimo. Salungat gali ka sa Ginoo, pagbantay jud brad ha. Pagbantay jud, bantayanan jud na brad. Og ang gobernador mituo sa pagkakita niya nga nahitabo kay siya nahitingala sa tuluuhan mahitungod sa Ginoo. Tuluuhan mahitungod sa Ginoo brad ha. Tuluuhan mahitungod kang Ginoong Hesukristo brad. Ug unya si Pablo ug ang iyahang mga kauban migikan sa Paphos kay sa sakayan ug midunggo sila sa Perge sa kayutaan sa Pamphylia ug didto si Juan mibiya kanila ug mipauli sa Jerusalem apan sila mibaktas gikan sa Perge ug miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia ug sa pagkaadlaw nga igpapahulay sila misulod sa sinagoga ug naglingkod. May nasad sila brad, tan-awa. Sa adlong igpapahulay ning sulod si Pedro ug si Pablo. Sa adlong igpapahulay, nagtigom silang Sabado. Maanat na sad mo brad ha. Og tapos sa pagbasa sa kasuguan ug sa mga propeta, sila gipasuguan sa mga punuan sa sinagoga. Gipasuguan. Gipaingnan, mga igsuon ko, aduna kamoy pulong sa may alang sa katawhan, isulti ka na. Siyempre brad ha, atong usisaon, nganong ning sulod man sila sa sinagoga sa adlaw ipapahulay. Siyempre, ang mga Hudiyo nagtigom gyud na sila sa adlaw nga igpapahulay. So unsay purpose ha? Tan-aw na to unsay purpose nilang Pablo ug Bernabe nganong nisulod sila dadto sa adlaw ipapahulay sa sinagoga. Tungod kay naa sila isulti sa mga katawhan nga naa dadto sa mga Hudiyo nga naa sa sulod sa sinagoga, naa sila gusto isulti. Mauning sulod sila dadto sa adlaw ipapahulay. Wala sila ni sulod dadto sa adlaw ipapahulay kay gusto sila mo pahulay dadto sa adlaw ipapahulay. Naa sila purpose brad gadong ni sulod sila dadto sa adlaw ipapahulay. Naa sila isulti. Gusto sila magwali didto sa mga tawo dadto nga nagtigom sa adlaw ipapahulay. Gusto nila walihan brad. Og si Pablo mitindog og nakasinya siya sa kamot sa pagpahilom miingon, mga tawong Israelinhon og kamo nga mahadlokon sa Dios, paminaw kamo. Awa brad ha, gisultian niya mga tawo nga naa dadto sulod nga nagtigom sa Sabado iyang giwalihan brad ha. Ang Dios ni ining katawhan sa Israel nagpili sa atong ginikanan ug ang katawhan iyang gituboy sa panahon sa ilang pagpuyo didto sa yuta sa Ehipto. Nagsugod na siya jag saysay brad ha, may tungod sa kaagi history brad ha. Ug sa bukton nga binakyaw iyang gipagula sila gikan didto. Ug sulod sa mga kapatan katuig giantos niya ang ilang mga batasan didto sa kamingawan. Nagsugod na siya sa history brad ha, mahitungod didto sa pagkuha sa Ehipto ug didto sa kapatan katuig sa kamingawan. Nagantos ang Ginoo sa batasan sa tawo nga grabe ka bagutbutan. Ug sa iya nang nalaglag ang 7 ka mga nasod sa yuta sa Kanaan. Ang kayutaan niini iyang gihatag kanila ingon nga kabilin sulod sa 4 kagatos ug 5 katuig. Ug tapos ni ana iyang gihatagan silang mga maghuhukom hangtod kang Samuel nga propeta. Sa pagkahuman na nila ang mga Israelite dadto sila sa kamingawan, nakaabot sila sa Kanaan ug gikangkar na nilang kanan, nagpuyo na sila sa Kanaan.
nagpadala ang Ginoo og prophet hantud sa kang Samuel ha nga prophet. Dapat kabalo ka ana sa story brad ha, sa Old Testament brad. Gikan sa Genesis kanang tibuok Old Testament bal-an na nimo ang story gikan sa mga prophet hantud na anay judges pagkauman gusto na sad sa mga taga-Israelit nga naa na sad sila'y hari kay ang didto man sa Kanaan nga lain nga sikbit ay kanang murag kanang silingan nga nasod na may mga hari god unya ang Israelite wala may hari, so nag-request na sad sila sa Ginoo nga gusto na sad sila na ihari. Maong gipadala to maong gipili to si kinsa tong primerong hari gani si Saul mao ang primerong hari nga gi gituboy kay gusto man gid sa mga Israel nga nanay hari ha. So primero kay mga judges ra to, una propeta si Samuel, unya nangayo sila hari ug kanila gihatag sa Dios si Saul nga anak ni Cis gihatag kay grabe gyud yung mga tawo magbuot man gyud sila silang kaugalingon nga kabubuton god. So ang Ginoo mo kuan lang gyud sila mo musanong ang Ginoo makanang murag pagbigyan ba sila sa Ginoo ba. Usa ka tawo sa kabanayan ni Benjamin, si Saul kuan siya kanang descendant siya ni Benjamin nga naghari sulod sa kapatan katuig ug gikapalagpot na siya sa Dios, gilagpot siya sa Ginoo kay nganuman kay wala man siya naghimong obedient gid sa Ginoo gyud. Layo man iyang kasing-kasing sa Ginoo si Saul gud. Kuan kanang dili siya obedient, dili siya fully obedient. Maong gipalagpot siya sa Dios, gituboy niya si David aron mahimong hari. Si David nahimong hari katong ning patay kay Goliath. Mao na nahimong hari. Og mahitungod kaniya ang Dios nang himatuod nga nag-ingon, diha kang David ang anak ni Jesse, nakakaplag akong tawo nga tukma sa akong kasing-kasing. Si David a man with ay kanang same silag heart sa Ginoo. Si David brad ha, same silag heart sa Ginoo. Ganahan ang Ginoo kay David kay ang kasing-kasing ni David pareha sa kasing-kasing sa Ginoo. Maong ganahan ang Ginoo kay David brad ha. Kuan na bantayanan na brother ha, dapat ang imong kasing-kasing pareha og kasing-kasing sa Ginoo para mahimuot ang Ginoo sa imuha. Siya magatuman sa tanan kong pagbuot na brother ha. Basta ang kasing-kasing sa tao gani pareha sa Ginoo ha. Kung unsay gusto sa Ginoo, mao jud na ang matuman, mao jud na ibuhaton sa tawo. Gikan sa mga kaliwatan ni ining tawhana sa Dios ang Israel, gidad-an og manuluwas nga mao si Jesus. Gikan ining kaliwatan ni David brad. Gikan sa mga kaliwatan ining tawhana, ang Dios sa Israel gidad-an og manuluwas nga mao si Jesus Christ. Sumala sa iyang gisaad sa wala pa kini siya moabot ni Juan nga nagwali mahitungod sa bautismo sa paghinulsol. Brad ha, si John the Baptist nagwali sa bautismo sa paghinulsol. Ngadto sa tanang katawhan sa Israel. Og sa naghinapos na si Juan iyang paningkamot, siya miingon, unsa may inyong pagdahom kanako? Ako dili mao siya. Di ba gipangutana si John the Baptist? Unsa ka ba? Propeta ka ba? Unsa may tubag ni John the Baptist? Ako mao ang tingog sa kamingawan nga nag-andam sa dalan. Di ba mo itubag ni John the Baptist? Sa ako dili mao siya. Hinunua sa akong ulahi adunay moabot nga dili sa mga sapin sa iyang nga hinua sa akong ulahi adunay moabot nga sa mga sapin sa iyang mga dili gali ako takos pagbadbad. Di ba? Unsa ingon ni John the Baptist, dunay moabot nga sunod sa iyaha nga gani sa sapin siyang sandalyas dili ako takos sa pagbadbad. Mga igsuon, mga anak sa kaliwatan ni Abraham, ug
tanan kamo nga ninyo nga mahadlokon sa Dios. Then nagwali si Pedro ha. Mga igsuon, mga anak kakaliwatan ni Abraham, kamong tanan nga mahadlokon sa Dios. Kita mao ang gipadadaan sa pulong mahitungod ni ining maong kaluwasan. Yang giingnan ang mga nagsimba dadto. Ha, nagwali siya didto sa simbahan sa Sabado, ha? Nagwali siya didto sa sinaguga. Unsa iyang giwali dadto? Nagwali ba siya nga, uy, dapat magsimba jud mong Sabado ha. Kung madawat ang si Jesus Christ, ang pasimbahan din mong Sabado ha. Ha? Unsay giwali niya? Sila nga mga Hudiyo mao ang gihatagan og kaluwasan. Kay ang mga nagpuyo sa Jerusalem ug ang mga punuan tungod sa ilang wala pagkaila kaniya ug sa ilang wala pagpakasabot sa mga sulti sa mga propeta nga ginabasa sa matag adlaw sa igpapahulay na nagpakatuman niini pinaagi sa ilang pagsilot kaniya sa kamatayon. Sa Dabrad ha. Ang mga Hudiyo nga nagbasa na gani sa matag adlaw ipapahulay. Ha? Wala nagpakasabot. Ila pa gani noong gisilutan si Jesus Christ dira sa kamatayon. Ug bisan pa nga wala sila hingkaplagan. Nga bisan unsay batok kaniya nga takos sa kamatayon, ila gayod nga gipangayo kang Pilato nga ipapatay siya. Og sa ila nang natuman ang tanang nahisulat may tungod kaniya, sila gihugos nila gikan sa kahoy ug ilang gibutang sa usa ka lubnganan. Apan gibanhaw siya sa Dios gikan sa mga patay. Ug sulod sa daghang mga adlaw, siya nagpakita kanila nga nagpang panungas uban kaniya gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem nga mao karon ang iyang mga saksi ngadto sa katawhan. Ug kaninyo among gimantala ang maayong balita nga gisaad sa Dios ngadto sa atong mga ginikanan. Unsay gimantala ni Pablo dadto sa mga sinagoga sa Hudiyo, brad, ang maayong balita mao si Jesus Christ. Dili Sabado ilang gimantala, brad, kay daanan na sila nagsimbag Sabado. Si Jesus Christ ilang gimantala. Kini iyang na tuman gani kanato nga ilang mga kaanakan pinaagi sa pagpatindog kang Hesus. Maingon nga na hisulat usab kini sa ikaduhang salmo nga nag-ingon, ikaw akong anak, karong adlawan nahimong imong amahan, ug mahitungod sa iyang pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, sa wala nay pagbalik ngadto sa kadunutan, siya misulti sa ingon niini. Ihatag ko kaninyo ang balaan og kasaligan nga mga panalangin nga gisaad ngadto kang David. Tungod niini siya nag-ingon usab sa laing salmo, dili mo man itugot nga ang imong balaan moagig pagkadunot. Kay si David tapos makaalagad sa katuyuan sa Dios, diha sa iyang kaugalingong kaliwatan namatay ug gilubong. Tawa, brother ha. Kaagi gihapon, history ra gihapon, brother. Sama sa pagwali ni Pedro dadto sa Jerusalem. Giwali gihapon ang history nga si David na namatay si David og gilubong ipon sa iyang ginikanan og miagig pagkadunot, apan siya nga gibanhaw sa Dios wala mo agig pagkadunot. Si Jesus Christ gibanhaw sa Ginoo wala mo agig pagkadunot. Busa mga igsuon, kinahanglan inyong hibaluan nga pinaagi ni ining tawhana gimantala karon kaninyo nga kapasayloan sa mga sala, brother ha. Kinsa gimantala nila, brother? Sabado ba, brother? Pagsimba mong Sabado para mapasaylo inyong sala para malangit mo. Mao ba, brother? Dili, brother. Si Jesus Christ kaning tawhana ba nga gimantala? Kaning tawhana ba? Kinsa tawhana, brother? Si Jesus Christ, brad.
ilang gimantala kay maog yun ay kapasayloan sa sala. Og nga pinaagi kaniya ang tanan nga nagtuo, gipahigawas na gikan sa tanang butang, nga gikan niini ang kasuguan ni Moses, wala makahimo sa pagpahigawas kaninyo. Brother ha, pinaagi kay Jesus Christ ning tawhana, magtuo kaniya, gipahigawas gikan sa tanang mga butang, nga gikan niini ang kasuguan ni Moses, wala makahimo sa pagpahigawas. Ang kasuguan ni Moses ang napulo kasugo, wala nakahimo sa pagpahigawas sa mga tawo. Nga bisan pagsigi kag simbag Sabado, bisan pagitulon nimo ng pulo kasugo, dili na makapagawas kanimo, dili na makapasaylog sala nimo, dili na makaluwas nimo. Kinsa may makaluwas? Kaning tawhana si Jesus Christ nga gimantala nila kay mao dara mapasaylo ang sala. Pagtuo na anang tawhana, mutuod jud ka dinha kay Jesus Christ. Maghinulsol ka kay Jesus Christ para sa kapasiluan sa imong sala. So ang kasuguan ni Moses, dili na makapahigawas sa tawo, dili na makaluwas sa tawo. Ang pagbantay anang kasuguan ni Moses, kang pulo kasugo, bisan pagtunlo nimo na dili na makaluwas sa imuha. Kinahanglan jud ka imong tuan si Jesus Christ, muna yung makapasaylo sa sala. Muna ilang giwali dadto brad ha. Mo giwali nila sa sinagoga brad ha. Ning sulod sila sa sinagoga sa adlay papahulay. Mo ilang giwali brad. Ha. Wala sila nagwali didto nga. Oy kinahanglan ka mo jud ha. Kay bantayan jud ninyo ng adlong igpapahulay ha. Kay mo jud nay malangit mo. Wala sila ingon ana brad. Unsay giingon nila brad? Ang kasuguan ni Moses wala makapahimog paghigawas kaninyo. Busa magmatngon kamo nga dili mahitabo kaninyo ang giingon dinha sa basahon sa propeta. Tan-awa kamo mga mayubiton, panghitingala ug pangawagtang kamo kay sa inyong mga adlaw pagbuhaton ko ang usa ka buhat nga dili gayud ninyo pagatuuhan. Bisan pa kung adunay magsugilon kaninyo niini. Awa brad ha. Unsay giingon brad ha? Mga mayubiton, panghitingala og pagpangawagtang kamo kay sa inyong mga adlaw paggabuhaton ko ang usa ka buhat nga dili gayud ninyo pagatuuhan. Bisan pa kung adunay magsugilon kaninyo niini. Awa brad ha. Nay usa ka isulti daw brad nga bisag unsa og sulti dili tuuhan brad ha. Bisan pag naay musulti ninyo niini dili tuuhan. Usa ka og sa panggula nila ni Pedro ug si Bernabe ang mga tawo mihangyo kanila nga kining mga butang nga ikausab pag sugilon kanila sa sunod nga adlang ipapahulay. So gusto na sa dila nga sa sunod adlang ipapahulay, gusto sila nga magwali og balik silang Pedro ug si Bernabe. Ganun niingon man sila nga, oh my God, sad ka, tan-awa lagi. Adlang igpapahulay man lagi na, alangan, kaysa adlang igpapahulay, raman magtigom ang mga Hudiyo. Wala pa man na sila nabautismo sa ngalan ni Jesus Christ. Nabautismohan na ba na sila? Wala pa man. Tinunan na ba na sila? Ha? Magtotoo na ba na? Wala pa man. Mo pa may pagwali na nilang Pedro. Mo pa may pagwali nila Pedro. Nabautismohan na ba na sila ni Jesus Christ? Wala pa man. Kinsa may nabautismohan di ay? Kinsa nabautismohan, brad? Sa Acts 2, brad, dadto ang mga katawhan. Nabautismohan sila, nakadawat sila sa Espiritu Santo. Nagtigom sila adlaw-adlaw. Ha? Kani, brad, nabautismohan na ba ni? Wala, brad. Mga Hudiyo ra ni, brad. Ang Hudiyo, nagtigom, brad. Sabado ra jud na, brad. Mao nang ingon sila, sa sunod adlaw ipapahulay, ari nasan mo, pagwali nasan mo balik diri sa amo, ha? Kay kada Sabado ra man sila magtigom, brad, pareha sa inyo, brad.
Ug sa pagkatapos na sa tigom sa sinaguga, daghang mga Hudiyo nga masimbahon na kinabig ngadto sa tuluohan sa mga Hudiyo, mikuyog kang Pablo ug Bernabe nga misulti kanila ug miagda kanila sa pagpadayon diha sa grasya sa Dios. Ug sa pagkasunod nga adlaw nga igpapahulay, hapit hapit ang tanang na nagpuyo sa syudad nagkatigom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. O, na sunod adlaw na igpapahulay na sad, nagtigom na sad sila. Apan sa pagkakita sa mga Hudiyo sa punuan sa katawhan, sila napuno sa kasina. Tan-awa jud ning mga Hudiyo na sina na sad. Og ilang gisupak ang mga pagpanulti ni Pablo. Og ilang gipasipalahan siya. Og si Pablo ug si Bernabe sa walay kahadlok miingon. Kinahanglan gayod nga ang pulong sa Dios anha igauna pa sa pagmantala kaninyo. Apan kay inyo man kining gisalikway ug inyong gihukman ang inyong kaugalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon, tan-awa kami moadto sa mga hintil. Kay sa ingon gisugo kami sa Ginoo nga nag-ingon, gipahimutang ko ikaw nga kahayag sa mga hintil aron pagadad-on mo ang kaluwasan hangtod sa kitantumyan sa yuta. Na brad ha? Wala sila ni dawat kay Jesus Christ, brad. Ilang gisalikway ang gimantala nilang Pedro. Ha? Nagunsa silang Pedro dadto Bernabe sa sinagoga. Niadto ba na sila kay magsimba ta diri kay Sabado, ha, magtigom ta kay adlong igpapahulay karon, magtigom ta diri kay Sabado. Mao ba ilang purpose dadto, brad? Dili, brad. Ang ilang purpose ang pagpadayag sa maayong balita didto sa mga katawhan nga nagtigom dira. Mao ang ilang purpose. Pero kay ang naamad jud tawo dira sa sinagoga sa mga kanang nagsimbag igpapahulay na aman jud nga dili mo dawat sa maayong balita. Gisalikway nila ang maayong balita. Mao nga silang Pedro moadto dayon sa mga hintil. Nga imbis ang maayong balita dara unta jud magsugod sa mga Hudiyo. Kay dira man sila man ang chosen. Sila ang katawhan nga pinili sa Ginoo kanang Israel. Mao nga silang Pedro, dira gyud sila nagmantala sa Hudiyo, sa mga Israel kay mao nang pinili sa Ginoo. Pero kung ilang isalikway si Jesus Christ, ilang isalikway ang Ginoo, moadto ang kaluwasan sa mga hintil. Mao na kita karon. Kabaton kitag kalawasan. Hantod sa kinatumyan sa yuta, so wala na'y pinalabi. Bisang pag-unsang klaseng tawo. Basta motuo kay Jesus Christ, makabaton jud anang maong kaluwasan. Og sa pagkadungog niini sa mga hintil, sila nangalipay og ilang gidalayig ang pulong sa Dios ug nagpanuo ang tanang gikatagana ng daan alang sa kinabuhing dayon. Ang kanang nagpanuo, brad ha, mao ang mga tawo nga gitagana ng daan alang sa kinabuhing dayon. So kung ikaw, brad ha, gitagana ka sa para kinabuhing dayon, brother, dapat mo tuo jud ka, brother, ha? Dapat na jud kay pagtuo, brother. Kung gikatagana ka sa para sa kinabuhing dayon, dapat matinuohon jud ka, brother, ha? Kung dili ka matinuohon, brother, murag dili jud ka para aning kinabuhing dayon, brother. Ha? Dapat na jud kay pagtuo, brother, matinuohon jud ka, brother. Dapat di jud gahig ulo, brother, ha? Matinuohon jud, brother, para diri gyud ka, brother, para sa kinabuhing dayon gyud ka padulong, brother. Og ang pulong sa Ginoo mikaylap sa tibuok kayutaan. Apan ang mga Hudiyo mihulhog sa mga ilang kababay-an nga mga masimbahon ug sa
kuan sa syudad ug ilang gipalihok ang pagpanglutos batok kang Pedro ug kang Bernabe ug ilang giabog sila ngadto sa gawas sa ilang kayutaan. Apan sila nanaktak sa ilang abog gikan sa ilang mga tiil batok kanila ug ngadto sa Iconio ug ang mga tinun-an na puno sa kalipay sa Espiritu Santo. Brother ha, tungod kay gahi mag-ulo ang sinagoga. Tungod gahi ulo ang mga tao nga nagsimba dara sa adlawng igpapahulay. Unsa brother, gitaktak nilang Pablo ilang tiil. Gitaktak nilang abog kay dili na sila paninglan sa dugo dira sa sinagoga dira. Tingsulod dira sila sa adlawng igpapahulay para magwali kay Jesus Christ. Pero kay wala man sila tuo. Wala nila gidawat ang maayong balita. Gitaktak nilang Pablo ang ilang tiil. Kay dili ang igdugo anang mga tawhana nga nagtigom dira. Dili na sila paninglan. Ug ang mga tinun-an na puno sa kalipay sa Espiritu Santo. Malipayon na kay sila. Malipayon kay sila, brother. Kay nailan na nasangyaw ang maayong balita. Dili na sila kapaninglan sa mga dugo anang mga tawhana. Kay ang maayong balita ila namang gikawali. Anaa na lang sa mga tao kung mutuo sila og dili. Mao nga, brother, ang tao nga puno sa Espiritu Santo malipayon gyud na, brother ha. Malipayon sa kanunay. Og putlon sa ato na, brother ha, kay murag taas-taas na. Sa sunod na pod ang 14, brother. God bless, brother. Unta, brother ha, nga ang grasya sa Ginoong Kristo, ang kaalam igihatag na kanimo, brother ha. God bless, brother.